Okay, sundan na nato atong kuan, atong iandam para ugma sa atong fiesta, umaabot nga fiesta sa apa-apa. 1 2 3 Huwag sa, oy! humana. Huwag sa, wala po, oy! Huwag sa kay, ako ngayon, sige. 1 2 3 go. 1, 2 hulat sa, oy! Naglibog man ko sa imo. Hulat sa, kadali kayo. Kasama na imong action, oy! Naglibog ko. Ay! Ala! Hulat sa, kadali. Sige na. 1 2 3 go. Sige, 1 2 3 go. 1 2 Kasama na imong action, oy! 4 5 6 Ikaw na magbi! Ikaw na magba! Ikaw na magbi! Ikaw ba? Kasi nakalipan ba? Sige, ikaw na magbi! Ako'y kuan sa inyo, ako'y. Sige. Huwag sa, kadali lang kayo natanggal naman ni, oy! Ayo hapon na diha, uy mo mang kagikat. Huwag sa, kadali lang. Okay. 1 2 3 1 2 3 4 5 Nalipong naman ko, oy. Ana lang action. What sa oy kaya si magdala akong gown. Tuwad. Okay, isa. Okay. Ana. Ana. Balik. Balik, sige. What's sige. Uy, sige mo, padayon mo. Ayaw mo pag-undang. Sige. Nalain ako na action mo, uy. Ikaw, B, basta na kayo. Ikaw basta nakay bak. Wasa man ang imo kuan? Oy, ayuhan imo action. So na pud oy kay wa pa ko makakuan. Makahimo og action. Wasa man na oy. Hoy, usa man na imuhang. Sakit man Usa man sa ako diri. day. Ana. Sunod. Ana. Pearly shell. Oo. Sunod. Sumbot na pod. Ana. Diri. Sunod. Sunod sa... Ana. Ay, Oo, sige. So, ikaw. Sige. Ikaw. Ano na po do? Ayun yung ikuan ha. Anak yun. Ala. Sama ni ay. Banyo. Lagi. Gila na mao. Ala ba? Ana. Oh. Sunod. What's up kadali kay? Natanggal akong gown. Ana, 1 Anak. 2 3 Ana. Balik naman ako. Ano uy, ana man na oh, siya. kailangan action, oy. Wala na din. Balik na Tuwad na buti ko mo eh. Tuwad na pod. Tuwad na po ba? Oh, pasonsyo. Dito. So good. Pasonsyo. Sige, Ikaw na. ikaw. Ana. Pagpaila-ila dayon. My name is Kukukwa. I'm from
I'm from Mindoro City! Hindi na mo tingog na may diri o. Asang may? Agi kuha ng may kapuan. Inayaw! My name is Mayos. Uy, taga-banban man ka, oy! Uy, taga-banban man! Saudi! Sabi! Ay, tulog na tulog! Paso! Sige. Hala, mag-una-una man siya, sige.